Subay sa pagdimaan sa Fire Prevention Month, nagkadiyang sektor sa Katilingban gipabot sa training pagpakigumbati sa kayo o mga angayang buhaton kung adunay medical emergencies. Si Luan Merondina sa report. Nahimong hugyaw ang Fire Olympics nga gisalmutan sa mga sakop sa LGBT kagahapon sa hapon. Nasukod ang ilang kahibaw sa nagkadiyang pamaagi kung unsaon pagtabang ang usa ka tawo nga nakasinati og medical emergency. Samtang bisan sa naglagiti nga kainit sa adlaw, nahimong gaan ang kautuhon nunot sa kaaligre sa mga sakop sa LGBT nga nagtigi usab sa insaktong paagi sa firefighting. Matod ni Najel Banyasya, crisis manager sa Lapu-Lapu City, nga tungod kay nagtamod sila sa prinsipyo sa inclusive DRR o ang paglakip sa tanang sektor sa disaster risk reduction management, hinungdan nga gitudluan usab nila ang sektor sa LGBT aron maantigo sila sa angayang buhaton ug makatabang panahon sa mga emerhensiya. Kining disaster banggod, why gipili? Okay? Bata, tiguwag, LGBT, PWD, munang kinahanglan ang tanan atong i-capacitate, atong i-train. Gawas nga may nakatuna na sila, makadawat pa usab sila ug balik usa ka adlaw nga minimum nga suhulan ubos sa Cash for Training program sa DRRM. To ensure that we have a mga volunteers. Gamay ra man ang atong mga tao, gamay ra man tag personnel sa atong opisina. Sa atong gihimo daghang community volunteers. And at the same time, kung daghang kag volunteers, daghang sa makamaos community. Sa Pigasbahin, usa ang Lapu-Lapu City sa mga LGU nga labing unang nakapadangat og hinabang ngadto sa mga nabiktima sa sunog sa Dakbayan sa Mandawi. 200 ka mga food boxes, banig, unlan, balde og kabo, tsinelas ug mga hygiene kits ang gihatod ug giapod-apod sa taga DRRM Lapu-Lapu City. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.